Pilihan RMN Iligan. Silang kasaligan na mangulo. Marzo, iligan padayon ang asenso. Sabihin ninyo ang nagpadayong kalambuan. Nakaroon na sinapit sa tanan natong kabaranggayan. Bisan sa kalistanan, bisan sa katalagman, kanunay lagi tamtan ang pangandoy na kalamuan. Di Marzo, silang kasaligan na mangulo. Di Marzo, iligan padayon ang asenso. Silang mga pangulo sa katauhan, tinuod mo serbisyo. Mas maayo ba? Anang lapay katuligan, pangalagad nila atong nasulayan. Mas maayo ba? Sa maayong binuhatan, daghan ang natabangan. Tungod nila nagpadayon, kalinaw kalambuan sa iligan. Mas maayo ba? Di Marzo, sila ang kasaligan na mangulo. Di Marzo, iligan padayon ang asenso. Maglinaw, Abragan, Sansos, Magaro, Mas Maayo Bas, Panghay, Aryola, Yang, Pupiniano, Mas Maayo Bas, Busico, Obial, Xiao, Sweet, Mas Maayo Bas. Ang Tacna sa RMN DXIC, ang paborito ninyong stasyon sa dakbayan sa Iligan, alas 8:06 sa buntag. Welcome na usab mga higala sa atong tulumanon. BDM Mas Maayo Boss. Naglangkob kini mga higala kanila ni Congressman Vicente Bartolmonte Jr., Vice Mayor Henry D., City Councilor Rudy Marso, og ang laing kahulugan ni ini binuhatan daghang matabangan og alang sa umaabot 3 ka tuig puhon Business Development, Department of Education Support Program ug Medical Assistance and Development. Sa Mas Maayo Boss, ang mas naglangkob kanila ni Maglinaw Orlando, ang Mr. Clean, walay kontrobersiya, ug ang inhinyero sa Sangguniang Panglungsod. Abragan Bong, iliganon nga tinuuray mo serbisyo sa katawhan, ilabi na sa mga senior citizens. Salsos Jose, Mr. Housing, padayon ang housing and resettlement sa mga urban poor o uban pang sektor sa dakbayan. Magaro Noel, alang sa malahutayong kalinaw sa katilingban, ilabi na sa kabukiran. Ariel Anghay, Mr. Educator o Committee Chairman sa Edukasyon sa Sangguniang Panglungsod. Ariola Bayani, alang sa moral recovery o ang iyang inisyatiba sa Iligan City Drug Treatment and Rehabilitation Center. Yang Marlin, abogada, naglaban sa katungod sa katawhan, inspirasyon sa kababayenan o walay undang ang pagpangita o panginabuhian sa nagkalain-laing sektor sa dakbayan. Openyano Roy, Mr. Livelihood, o nagtabang sa pag-implementar sa 5 Ps program sa administration ni Mayor Lawrence Cruz. Alang sa boss, Busico Alfredo, ang sinati o ang eksperyensyado sa Sangguniang Panglungsod, magsusulat sa librong Balaod sa Kabaranggayan. Obial Yusafeno, Mr. PhilHealth, Doktor sa masa, o bigay ni Fertility Management sa John Hopkins Hospital, Baltimore, Maryland, USA. Xiao Freddy, masaligan, masandigan, ug masangpit sa katawhan. Nahatagan og fellow sa AIM,
Asian Institute of Management Leadership Program, Committee Chairman sa Trade and Industry ug sa Sports. Sweet Michelle, tingog sa kababayenan ug ang iyang inisyatiba sa pagpreserbar sa kultura sa dakbayan sa Iligan. Mao kana manghigala ang naglangkob sa BDM Mas Maayo Boss. So padayon ta paghisgot-hisgot manghigala karong panahon na Pebrero na magyud ron. In fact, hapit na gyud ang campaign period sa mga national candidates nga naglangkob sa mga senador o sa mga party list. Party list. Apan dinhi sa ato ang manghigala dakbayan sa Iligan, Marso pa ang mga local candidates magsugod. Apan balik lantaw ta manghigala, labi na kagahapong adlaw natuki na to. Kabahin lagi ni ini mga gipagawas sa usa ka pari nga mga pulong manghigala nga medyo makatandog isab. Makatandog labi na ni Congressman Bart Belmonte tungod kay sinsiro man siya gatabang sa mga kabos. Apan kini gibiay-biayan o kahagi saway sa usa ka pari. Dili tanang pari sa dayosisa sa Iligan, apan pipila lamang. Tigali, in fact, manghigala pila ra ka buok. So ang atong paghisgot diri manghigala partikular ni anang usa ka pari. Anyway, may hisgutan tanig balik manghigala tungod lagi kay ang atong arsobispo dinhi si Reverend Elinito Galido, ang arsobispo sa dayosisa sa Iligan, sa iyang libro kabahin sa gagmayng simbahanong katilingban o GSK manghigala, OS Ecclesiastical Community, sa 3rd edition pahina 163. Gidifferentiate ni Father o Arsobispo Galido din manghigala ug unsay diferensya sa pagpanghilabot o pagpangilabot sa politika. Gani ni atong duog 2010 nga diin mauna ni ang pagpatik sa 3rd edition sa baong GSK nga libro. Matod pa ni Father Galido, dili kami mo endorso og usa ka partido o usa ka kandidato o mga kandidato. Dili kami mo dikta kang bisan kinsa sa iyang pilion. Gihatod na mo ang kagawasan sa pagbutar sa usag-usa. So mao kanang usa sa nahisgutan niya dito manghigala. Anyway, ingonan ni nganumang maghisgot po ta kung unsay pangilabot o unsay panginlabot, pagpanghilabot o pagpanginlabot. Now, tungod lagi manghigala, kani si Father Albert Mendez, naaman na siya, director na siya sa social action sa Diocese sa Dinis Dakbayan sa Iligan. Na ay mga pulong nagipagawas niya batok ni Congressman Bart Belmonte. Og pipila ni ini manghigala nagkanayon, and I quote, base kini sa mga testimonya sa mga tao nga nakapaminaw niya diha sa iyang parokya, sa iyang pagsuroy-suroy. Matod pa, uyon ba kamo na kining tawhana mao ang mudaog? Uyon ba kamo na kining tawhana mao'y utok sa aborsyon? Laing pulong manghigala, mosugot ba kamo nga kining tawhana lidera sa patay ug sa sakyanan? Lain na isang pamulong, kining tawhana igo ra mo pirma dayon dawat sa tripod. So bao ka ng pipila sa gipamulong na manghigala nga sa inyong estimate nahisubay ba kini sa advokasya sa atong arsobispo diri nga si Reverend Elinito Galido sa iyang libro gisulti na niya sa GSK nga libro 3rd edition. Nganong moingon ta manghigala nga lahi kini, panghilabot kini. Ang pagpangilabot sa simbahan o kaparian manghigala lahi nga naman. Pinaagi isab sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV nga diin membro sad kini si Father Albert Mendez. Ang katuyuan manghigala, advokasya ni Reverend Elinito Galido o ang advokasya sa ang katuyuan, ang pag-organize sa PPCRB na nagsama usara.
nga diin kita kamo kitang mga butante moabot sa politikanhong kahamtong maturity mga higala sa pagpili sa mga tagsa-tagsa ka kandidato base sa atong kaugalingon, base sa atong konsensya, base kung unsay inyo pang ubang gibasihan nganong mopili mo sa usa ka kandidato. Apan ang ilahang advokasya is political maturity and responsibility. Apan sukwahi kining gihimo ni Father Albert Mendez nga naman katong nahisgutan nato gilitok nako nga mga pulong quotation nga gibase sa mga testimonya, buhing testimonya sa mga parokyano ni Father Mendez mga higala. Nahimutang kato sa pagpanaway nga sukwahi kaayo sa advokasya ni Father Elenito Galido. Matod palagi mga higala tungod kay 2010 man katong third edition sa GSK nga libro, quotation gihapon, and I quote Father or Reverend Elenito Galido, ang arsobispo sa Dakbayan sa Iligan. Dili panghilabot apan panginlabot aron moabot sa politikanhong kahamtong o responsibilidad sa katawhan. Laing quotation, and I quote, dili ang pagdiktar ug ang pagpanghadlok o ang pagpanaway lamang. Mao kanay mga baruganan nila mga higala tungod kay ni atong panahon na 2010 election year kato ug dili lahi karon because 2013 it is another election year. So nagpabilin katuo ko nga nagpabilin kana nga baruganan labi na ni Father Elenito Galido. Apan ang kining usa ka pari kanilang sa hisgutan na to mga higala pagpanghilabot na niya ha. Apan didto sa RH bill mga higala nga diin kusganon kayo ang simbahan, ang kaparian nga dili gyud mosugot niya ng RH bill. Si Congressman Bart Belmonte kani mo'y gisulti o and I quote ni Father Albert Mendez, uyon ba kamo nga kining tawhana, meaning Congressman Bart, nga maoy utok sa abortion? Okay. Kung kontra, dili gusto ang kaparian sa RH bill, girespitar kana ni Congressman Bart Belmonte. Natural. Apan manghigala, angay isab, respitaan isab kung unsay hukom sa katawhan. In which case manghigala, ang katawhan Dakbayan sa Iligan, pinaagi sa mga konsultasyon, pinaagi sa mga dialogo, pinaagi sa public hearings sa nagkalain-laing sektor diri sa Dakbayan. Nakuha 70% gusto, okay, why problema ang RH bill? At least 70%. Now, kumo kay mauman to'y tingog sa katawhan, sa constituents ni Congressman Bart Belmonte sa Lone District of Iligan, gidala niya kato ang inyong tingog dito sa Kongreso Lower House. O tungod kay pabor man, di natural mo butar siya yes dito. Manginaot ang mga higala nga dili lang unta mudumot bisan kinsa diha tungod ni ini. Tungod kay ang gibuhat ni Congressman Bart Belmonte, gimbuhaton kana niya isip inyong representante sa Kongreso nga maoy nagdala sa inyong tingog dito. Gimbuhaton kana niya. Now, kung wala man gyud natural, masabtan man gyud nato mga higala nga di man gyud malipay ang kaparian ni ana. Apan dili lang pod ipaagi ang ilang kasuko ni ini. Ang pagpanaway o katawgon si Congressman Bart Belmonte allegedly nga mo'y utok sa abortion. Ako ganing huna-huna ni ini mga higala kung ngayon ani mga perting daghan ng utok sa abortion dito sa Kongreso Lower House. Layo ra kay na mga higala sa argumento o sa gipahamtang ni Father Albert Mendez nga to ka Congressman Bart Belmonte. Gani mga higala kung hunahunahon lang yun, si Congressman Bart Belmonte pinaagi niya ang programa niya usa lamang kanang magpatambal piyayong sa kasubo. Usa kana ka social program mga higala nga diin ang mga kabos giatiman. Samtang ang kang Father Mendez
direktor siya sa social action diha sa dayosisa sa Dakbayan sa Iligan. Social action. Samtang ang congressman, social program. Managsama ang katuyuan. Nga diin atimanon, labi na ang kabus nga hutong sa katilingban. Apan, niingon si Father Galido sa iyang libro nga GSK. Matod pa ni Father Galido sa statistics dito. Tulo ka hinungdan nga nung adunay kapitos o kalisod. O of course, ang kanang kawadon. Unsa man ni, matod pa ni Father Galido, unang-una ang kultura. 90% tungod sa kultura nakaingon nga pitos na ikawadon o lain na pod ang politika. 90% gihapon sa politika mao'y hinungdan sa kapitos o kawadon. O wala po niya kalimti ang simbahan. Ang relihiyon 90% nga nakaingon pod sa kawadon o kapitos. Apan sa estado manghigala sa politika arita maghiskot. Si Congressman Bart Monte pinaagi niya nang magtambal piyayong sa Kasubo. Dugay rang gisugda na niya, dugay rang gipadayon, hangtod karong gipadayon, siyam ka tuig na 16,000 ka mga pamilya ang natabangan. That is part of his social program. Now anyway, ang kang Father Albert Mendez, direktor sa social action sa dayosisa. Of course, naa sila pod. Di ba ka makahuna-huna ta manghigala nga angay man gani unta sila? Kung sa in English pa magparallel sila, muadto sa mga kabus, aron matabangan ang mga kabus. Apan lahi ang gibuhat ni Father Mendez. Gipanaway man gani niyang magtambal piyayong sa Kasubo. Pinaagi sa pag-ingon allegedly. Mosugot ba mo nga ang lidera sa mga patay, lidera sa sakyanan. Lain man na pag BIB ay naman ang manghigala pagpanaway, which is against sukwahi dito sa giadvokasya ni Father o Reverend Elinito Galido, ang arsobispo mismo. Now, tingali reviewhon po ni kaning libro nga GSK 3rd edition nga gisulat ni Reverend Father Elinito Galido, arsobispo sa Dakbayan sa Iligan. Tungod kay kini si Father Mendez, ubos kini sa arsobispo. Of course, social action ang iyang gidala. Apan manghigala. Sa akong tan-aw ni ini, tingali hasta inyong pagtanaw, naiskutan ta man gahapon. Si Father Albert Mendez adunay parente nga kandidato pagkakonsehal sa line-up sa police. Kandidato pagkakonsehal sa line-up sa pulis, parinti ni Father Albert Mendez. Samtang ang kandidato ni ining vice mayor nga mudagan pagka vice mayor ni ining pulis nga mudagan pagka mayor, mausa ka abogado nga naapoy igsuon nga pari. So mao ka ng kahimtang da manghigala. That's why kung moingon si Father Galido nga dili kami mo endorso og usa ka partido o kandidato, dili kami mo dikta kang bisan kinsa sa iyang pilion. Gihatod namo ang kagawasan sa pagbotar sa usag-usa. Now, unsa man paghatag sa kagawasan sa usag-usa? Kung tataw man kayo, blood is thicker tungod lagi kay mga parente. Apan manghigala, demokrasya lagi ning ato di bahala na sila dito. Apan lagi demokrasya mangyapon, bahala nag manaway sila rin, daoto nila sa Congressman Park, himuo nila ang sabi leader sa utok sa abortion, leader sa patay, maliit niyag maayo manghigala. Unsa sumbis unsa man ni pader oy. Pader tanaw-tanawa po na dia reviewhan ning libro ni Arsobispo Elinito Galido na unsa daghan ra pa kay mga GSK manghigala dinhi sa Dakbayan sa Iligan manghigala mo abot pa na dito sa Lanao del Norte. And this priest, si Father Albert Mendez, lahi man ang iyang isangyaw diha sa iyang mga parokya.
Kristiyano. Now, dili man gani unta ta mga higala. Ako, sa akong kabahin mga higala, including si Congressman Bart Belmonte, ang kaning BDM, mas maayo boss. Dili na sila musugot nga, muhisgot ni, o mga personal nga sirkumstansya sa usa ka pari. Garispetar kaming tanan. I mean, do you call this respect? Kung mutawag siya ni Congressman Bart Belmonte mo utok sa abortion, musugot ba mo nga kining tawhana lidera sa patay og sakyanan nga sa kadaghan-daghan na kayang natabangan nga mga kabos 16 mil ka pamilya? Father Albert Mendez, this is part sa programa ni Congressman Bart Belmonte, social program. Ang imo riya social action, wa man ko ka dungog og taho gani nga dunay susama nga mga programa ni ini. Unsa man lagi buhat diani ana ang diha, sige lag sangyaw dito panaway, sige lag intriga dito sa mga parokyano. I mean, those are questions mga higala nga anay pangutan-on ninyo diha mga parokyano ni Father Albert Mendez. Kana gani ang GSK mga higala gatudlo kana nga gagmayng simbahanong katilingban sa katilingban. Gatudlo kana sa matag membro, sa matag lumilihok nga natural. Mutudlo ba dahil na sila diha nga ayaw mo paglibak-libak diha. Mutudlo na sila ni ana, ayaw mo pagpanaway ha, pagbatong og maayong batasan ha. Munay buhat sa mga gagmayng simbahanong katilingban. In which case si Father Galido dinhi nagtutok dugay ra aron malig-on og maayo ang simbahan. Gawas pa ni ana makabot sa yanong tao ang damgo sa amahan, capital A. Apan kining gibuhat ni Father Mendez, unsa may barometro ni ini nganong gaingon man siya ni Congressman Bart Belmonte o guban pa mga kauban diha. Basta mo liktok na gani kining tawhana ano lain mo coming from a pari. Kining tawhana, kining bata. Basta buliyagon itong bata, kining bata. Father, at least siguro medyo naamag yung kadiha social action man ang imuha. Gani usa sa gitudlo sa GSK mga higala nga tan-awon ang maayong binuhatan sa isig ka tao. Now, kamo diha mga higala, labi na diha sa parokya ni Father Albert Mendez. Kanang magtambaw piyayong ni Congressman Bart Belmonte, dili ba ni binuhatang maayo? Unya tawgo ni Father Mendez, allegedly, nga leader sa patay o sa sakyanan. Yun mo na ini mga higala kaming magagikan sa kapari. Now, di man to, ako mga higala, wala ko'y problema ni Father Mendez. In fact, I respect him as a priest. In fact, wala ko maghiskot sa mga personal nga sirkumstansya sa mga pipila ka mga membro diha sa kaparian sa dayosisa. Wala na sa bokabularyo na to mga higala. Apan ang ato diri ang pagpatinaw sa katawhan nga ang pagka-congressman ni Bart Belmonte, wala siya laing tuyo na matabangan ang mga kabos. Kani-kaning magtambal piyayong sa kasubo, personal man ganin niya nga programa, social program, personal nga pundo nga gigamit. Na daotan ba diin na kung ingon na. Nagalantaw dugay ra ni kayo siyam katuig na ning programa. How come? Ni atong 2007 magialigar ni Father Mendez nga siya ay nakapadaog ni Congressman Bart Belmonte. Wa man lagi siya mo reklamo ni ining magtambal piyayong in 2010. Pero questionable po na. Tungod kay ni atong 2007 election mga higala, tinuod na pagpangilabot ang sa kaparian o sa simbahan nga naman. Wala sila manghilabot sa politika, tinuod na pagpangilabot nga naman. Ang nahitabo ni atong 2007 election mga higala nga diin nagdagan pagka-congressman for the first time si Congressman Bart Belmonte. Ang gikabangian ang resulta sa maong eleksyon. Ang gikabangian ang resulta sa maong eleksyon.
gipangita nato tanan ang kamatuoran. Lakip na mo diha. Lakip na ang kaparian. Tanan ta natural kinsa may di gusto mangita sa kamatuoran. So that was different. Pangilabot ka to. Apan karon 2013 lahi man pod ni. Lahi mang tonada ni Father Albert Mendez. Gani nagkanayon siya. And I quote si Father Albert Mendez. Nga nilaban siya dito sa Lanao del Norte alang kang Congressman Barb Belmonte. Apan mangigala wala siya mulaban ni Congressman Barb Belmonte. Nilaban siya, nibarog siya sa kamatuoran sama kanatong tanan. Sa kamatuoran sa resulta sa eleksyon. And how come karon? Nalahi naman yung kay mo ingon siya ingratos Congressman Barb. Dili nagpasalamat si Congressman Barb Belmonte sa tanan-tanan. Hurot tanan-tanan. Nagpasalamat siya ni ana. Tungod kay ang tingog sa katawhan ni gawas gyud. In fact manghigala sa diha nang niabot na kini ang problema ni atong 2007 sa kauluhan manghigala tataw kayo nga nakadaog na mangyod. Congressman matter of ang pagkumpirmar lang dito pinaagi ni atong pangita gyud sa matuoran sa resulta sa eleksyon kato naman lagi paabot busa ni abot sa Comelec ni abot sa Supreme Court. Og dito og walay usa ka tawo nga makaangkon nga siya ay nakapadaog sa usa ka kandidato. Pangilabot ka to because truth ang kamatuoran ang atong gipangita. Samtang kini karon lahi man eh. So atong usbon si Father Mendez na ay parinti nga kandidato pagkakonsehal sa line-up sa pulis nga mudagan pagkamayor. Samtang ang mo partner ni atong pulis nga usa ka abogado nga mudagan isa pagka-vice mayor adunay igsoon nga pari. Kana lay kwenta gala. Bot ba nila ipasabot? Nawa sila mo suporta sa usa ka grupo. Bot ba nila ipasabot? Nawa sila mag-endorser sa usa ka grupo. Apin, di man dismulado ang pagka-endorser. Unsa nga nung dismulado man? Gadaoton ang mga kaatbang. So dili na pirpi. Labi ng parokyano para bagi pangsultihan. I don't know kung gigamit bang pulpita. Gani manghilabot mga hingala. Okay ra man na. Apan manghilabot na gani. Dili na maayo. Nanghilabot ba ang gobyerno, BIR, Bureau of Internal Revenue, kung pilay kita sa sibot dito? In the same manner, ang simbahan wa manghilabot sa gobyerno, nag-audit sa auditor sa gobyerno. Mo man ang prinsipyo sa separation of church and state. Apan lagi demokrasya man ta manghigala. Obvious man kayo nga na sila kandidato. Apan we respect that tungod kay demokrasya man. Ang katuyuan gani nining paghiskot-hiskot nato manghigala aron lamang pagpatinaw kaninyo diha. Ilabi na diha sa mga parokyano ni Father Albert Mendez. Ipatinaw kung unsa gyoy ginbuhaton ni Congressman Barb Belmonte labi na sa pag-atiman ni mga kabos nga sektor sa dakbayan. Og dili bisag kinsa siroy pasultihon. Wala man na dili man na leader sa mga patay. An hour gani mga igala sa kapare mo sulti na allegedly. Tan hour gid. So bang hinaot kita mga igala malamdagan rang tanan ni ini. Gani kita uyon ta ni anang advokasya ni Reverend Elinito Galido ang Arsobispo diri sa Dakbayan. Uyon ta ni ana kinsa may di mo uyon na nga at least ang mga katawhan gawa sa maedukar moabot sa punto nga hamtong ang ilang mga desisyon kabahin sa politika. Walay mo diktar. Si Congressman ba nagdiktar ba dira? Nanghulga ba dira? Nanaway ba dira? Wala man. Wa man ganay na mga away diha. Di man ganay na palaaway. Di man ganay na mo dumot. Kamulay kwenta kinsa may kadumot. Nya naog kandidato. Anyway mga kala sa di pa ta mo
tak-op jud kato lang mubo lang. Ayaw na lang. Ayaw, okay ra kayo mo raga. Piki na kayo. Anyway, mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabinaw. Kini na usab ang inyong alagad, Lino de la Cruz. Uban kang Judy Bunhok sa Pikas Lawas mo ingon. Maing buntag, kaninyong tanan og daghang salamat again. Have a nice day.